Kay mao man ay giprapisi ni Propeta Amos, there will be a famine in the land, not famine of meat and bread, no? Or drink, no? Walay dili sa kagutmanan, kundi by the hearing of the word of God. Kaya nga naman, wabot yun ang time mangundang tantanan. Mabito na inungdan, samtang napatay panahon, mga unta. Mani yung gingon ni Jesus Christ, ang atong pag-anhi, pagpangaon mani. Kay ang tao daw, dili mabuhi sa tinapay lamang, kundi sa matagpulong nagagula sa baba sa Diyos. O kaniyang pulong nagagula sa baba sa Diyos. Dili ka mabuhi sa imong tinapay lamang at kalibutan, kundi sa matagpulong. Ngunit inungdan ng mga tao na ngamatay siguro, wa siguro nangaon sa pulong sa Diyos. Wa siguro nito sa pulong sa Diyos. Nga mismo ang Ginoo si Jesus Christ. Ningon siya ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kundi sa matagpulong nagagula sa baba sa Diyos. Kumukaon ka sa pulong sa Ginoo matud pa niya dili nakagutmon, dili nakapahawon. Kay kanang mga matay gipang-uhaw man na ug gipanggutom. Wa bitaw na una-una nato nganong pait kayo kining gutomon ug uhawon. Mo nang niingon si Jesus Christ, ang dili mo kaon ug dili mo inom, pagagutmon ug pagauhawon. Apan ang mukaon ug magainom, dili na sila pagagutmon ug uhawon. Wanang dunay gingon dito sa Song of Solomon to, o sa Lamentation ba to? He brought me his to banqueting house, his banner over me his love. Iya kong gidala sa balay nga kan-anan. Kay nga naman, ang akong banner nga gidala, ang iyang gugma. Ang mga tao nga niana sa simbahan, mo nang giingon, ang gugma sa Ginoo naa nila. Mao ka na ilang banner, flag ba? Mo na isipag gayud nga din ikaw gigugma sa Ginoo, mo nang inungdan wani ka. Mo na nga ang importante nga din ikaw kung nakaila ka sa Ginoo, usala ka butang ang gihatag sa Ginoo nato. Kadiin ang usa ka adlaw alang kaniya. Kung gusto tagpahulay, diha ra sa Ginoo ta makabaton og pahulay. Mo bitaw na naghatag siya sa kaadlaw nga gitawag niya og rest day aron makapahulay ta. Kung magpahulay na ta sa atong kagalingon nga dili sa Ginoo, mo nang gingon adto ta sa minteryo. Mo nang gingon rest in peace. Pahulay sa kalinaw apan diha sa Ginoo kalinaw nga kinabuhi. Kaya ang blessing yun sa Ginoo, ingon sa Malakay, the blessing of life of peace. Ang imong kinabuhi makabaton og kalinaw. Ano man, kaya ang plano sa Ginoo diri sa kalibutan, dagaan tag kalinaw kay dunay giprapisi na daan o gisulat o mismo gisulti ni Jesus Christ that there will be a great tribulation. Namatod pa niya, even my very elect, makabig, because of the great tribulation, since the world began, nawa pag yun na naitabo, may tabo na, o di na may tabo. So, muna ang tuyo ni Jesus Christ sa mga tao nga willing or anak sa Ginoo nga din gusto muadtog langit, diba? Tungod sa dakong pagtuo. So before ta muadto data sa Ginoo, do na day great tribulation. Wabitan akong gingon heaven and earth, ingon pa ni Jesus Christ, shall pass away, but my word shall never pass away. Dili gyud na mulabay kun dili may tabo na. Kaya nga naman, ingon pa sa Numbers dito sa sulat ni Moses, God is not a man that he should lie, neither the son of man that he should repent. Nga diin iyang usbon niyang gisulti. Dili na mausap iyang gisulti, way makakuha, way makadugang. Mao na tanan, ang tanan pulong may tabo gyud na, wala gyud nay lagtawan. Mo nang ningon tung kasulatan sa Sikaraya, do not diminish a word. Ni Jeremiah, ayaw ninyo pakagamayan ng pulong sa Ginoo, kay kining pulong sa Ginoo mo niya ang atong kinabuhi.
O bitaw na nga atong ipadayon karon ang gisulti ni Apostol Pablo nga mao kani ang final sa tao ha, nga ang tao ibutang gyud sa order. Kanang iyang step mahimong good ba? Because the step of a good man are ordered by the Lord. Dili ka pwede kung ang imong step dili ma-order sa Ginoo. Ma-order na kung ikaw mag-good man. O bitay nungdan nga din kita ni ani dinhi aron nga makabot ng reward. Kini ato ang papangalagad mo ning giingon ni Apostol Pablo dagan sa lumba ning kinabuhi. Kay doon na ni reward. Although ang atong giapilan is eternal life, pero wa nato na receive kundili ato pa nang i-serve ba as gitawag og athlete ba magdudula. Unya matud pa ni Apostol Pablo ang magdudula kinahanglan mag-practice siya nga bunuogon niya yang kaugalingon aron matilawan to niya kung unsa ka kapoy ang pagdula. Mo na ni practice mo na kita diri na practice ta. Ang makalahutay mao bitan mag-training ka og sundalo. Ang makalahutay mo ra toy mahimong sundalo. Mo sa nasa Ginoo ang maluhawtay ra mo ra nay maluwas. Mo na mga maningkamot yun ta kay ang giingon din ni Apostol Pablo nga ang iyang giprotest ato kanang rejoicing kanang kalipay nato ba kay niingon man gud si Jesus Christ nga ang every man maput into his own order, mabutang sa iyahang order gyud, own order nga din Christ is the first fruit and at Christ ug ang tanan naa kang Kristo at is coming. Makauban na sa iyang coming. Manang mingon ko sa inyo karon paningkamutan nato ni kining order. Kining order nga i-change taniya ba? I-change atong lawas aron di ta mahadlok sa Great Tribulation kay di pa mamubalik sa ang Ginoo diri. Kanang rapture wala na kung walay pag-usab. Muna kung mingon ko ninyo, there is no rapture if there is no change. Walay rapture sa tao kung di siya mausab. Mabita na in the twinkling of an eye. Usbunta, twinkling of an eye. Muna ang promise sa Ginoo nga mao na ang power nato diri kay there will be a great tribulation. Kay si Kristo mo ani man gud siya aron mohari unsa kinsa may yang harian kung ang tanan tao dili iya ha. O bitaw nang maningkamot yun sa papangalagad sa Ginoo mo nang pangitao nato ang dalan ug ang suga mao ni ang pulong nagtudlo sa dalan mao ni ang pulong naghatag og kahayag unsay atong buhaton parehaan ni karon mo na akong mingon ko kaninyo kay naa na ta sa evil anong time no daw ta na ang panahon karon daghan ay mga say mga Kristohanon magsigig balita o mga di maayo. Dapat Kristohanon magpasalig na lang ta sa Ginoo nga mag-challenge mo nang gingon magdinasigay ang usa ug usa labi na nga hapit na mobalik ang Ginoo mo nang gingon sa Hebrews. Mo nang gingon nga din kita panikamutan nato nga kita ma-order ma-change kay kanang order mo na ang promise sa Ginoo nga pabili kamo usa dito sa Jerusalem hantod nga mabubuan daw ta sa Espiritu Santo nga aron na doon na tay gahom. Eh, doon na lagi great tribulation na mahitabo yun. Una mo, tapos ang kalibutan. After that great tribulation, mo naging the Son of Man, si Jesus Christ, mo balik. So, may tabo pag yun ang great tribulation. So, unsa atong buhaton, mo ni akong gingon sa inyo. Itudlo na ko sa inyo, kinitanan, nga paningkamutag yun, nga di ikaw makabaton anang gitawag on order. Kay maugani ng protest ni Apostol Pablo sa ato nga kita mahimong ma-order diha sa Ginoo nga matud pa nga si Jesus Christ is gitagaan og kanang taas sa Ginoo nga Dios nga Amahan nga din si Jesus Christ gipadala aron siya mo ay muhimo sa ato nga mahimot ang kanang gitawag ma-order sa gusto sa Ginoo nato. Mo bitaw na nga importante nga kita makadungog yun sa pulong sa Ginoo. Mo ni atong gianhid dinhi. Number 1. Madin kita nianhid dinhi aron sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo aron mabuhi ta kay ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kundi sa matag pulong kay nganuman. Ang kalibutan mo ni gingon
Adi napuno na sa kadaugan, mabugna mo magud ang gugma sa kadaghanan. Kung duwa tay mga gitawag og counsel of God, anang will of God, kinakabubot yun si Ginoo. Labi na karon nga itabo, mo ni ang usada kong kapangutara og ikadlukan sa mga Kristohanon karon. O aduna ko'y gamay lang gitawag og padasig sa ila ha about ining vaccine. Kay bisan ako mga kauban mga pastor, okay man vaccine niya, maadlok sila magpa-vaccine kaya na sila nakadungog sila. Kung ikaw iya sa Ginoo, kanang vaccine, mo na gitawag og reproach. Babag. Kanang talamayon sa usa ka Kristohanon. Kanang vaccine, babag na sa imo kung magduwa-duwa ka. Babag na, bro, di ka ganahan, mga lagad si Ginoo, pabaksin ka, bro, kana dagan kayo. Unya mo ni isa kabutang, dili man ako haod nga mutudlo ninyo, apan mao ni ako nasabtan kay nagampo ko sa Ginoo kanunay Lord unsa man gyud ni vaccine. Watong gipadayag sa Ginoo sa kuha about aning vaccine. Kay ang purpose man daw sa vaccine mo niya, reproach na kanang babag ba. Matod pa niya, the purpose of to be vaccine of a Christian is to continuing the remaining time or the days to serve the Lord our God until nga kita nga kanang gitawag injured kanang mabubuan na ta ba o power until ma-change na ta, until ma-sealed na ta by the Holy Spirit. So kanang vaccine usa lang nakagitawag og babag nato nga pamalaod sa gobyerno. Aron daw dili ta makaalagad. Mo bitaw na magpa-vaccine ta. Ayaw mo kahadlok kanang vaccine. Usa iyang gingon dito sa Colossians. Nga matod pa niya dinhi ang Colossians chapter 3 about ni sa pagpa-vaccine ha. Kung mutuo mo ini, wa ko'y mahimo. Kung di mo mutuo ini, wa ko'y mahimo. Pero kung mutuo mo sa Ginoo, mao ni ang pulong nga giingon sa Ginoo. Ingon pa niya diri sa Colossians chapter 3. Verse 22 to 24. Ingon pa niya, servant, obey on all things your master according to the flesh, not with eye service as a mean pleaser, but in singleness of heart, fearing God. Manang gingon. Mga alagad, tumana ninyo ang tanan butang sa inyong agalon, sumala sa unod. Dili lang kay with eye service sa inyo ang pakita nga makita mo nga nag-serve mo as a man pleaser, ingon nga magpahimot mo sa usa ka tao, but in a singleness of heart. Diya lang yun sa usa ka kinakasing-kasing gayud, fearing God, kanang nahadlok ka sa Ginoo. Kinanglan mo ubi mo sa tanan butang sa master nga din diya sa unod. Kung bagat pa kung ato ning unaw ningon ni Apostol Pablo, mga leader, mga pastor, nga matod pa niya, and whatsoever you do it heartily as to the Lord and not unto men. Sa verse 24, not knowing that of the Lord ye shall receive the reward of the inheritance, for ye serve the Lord Christ. Nga din, wala mo mahibaw diya sa Ginoo nga kamo di ay makadawat mo ganti nga kanang inheritance nga ikaw nangalagad sa Ginoong Hesus, kang Ginoong Hesus. Kanang imuhang pagtuman nga pagbuhat heartily to the Lord, not unto men, nga ikaw may balo nga din ikaw makadawat og reward ana. Ang imong reward of the inheritance. Kay nga naman, nangalagad ka kang Jesus Christ. Ang bot pasabot nangalagad ka kang Jesus Christ, ang tanan nga gisulti ni Jesus Christ, ug ang gisugo ni Jesus Christ, ug ang gibuhat ni Jesus Christ, imong gituman. Mo na ang imong service ba?
Kasi Jesus Christ nagatag siya og mga pamaagi sa atong buhaton. Mo nagingon niya ang inheritance. Sa tinuod lang kita ni apel sa ingon pa ni Isaiah ang mga strangers o Gentiles. Ni apel lang ta to keep the Sabbath holy, not to defile. Aron ang ato ang sacrifice is acceptable. Aron ang heritage kuno daw ni Jacob, kanang na-inherit ni Jacob ba blessing na mana niya kang Isaac, maapil ta kanang blessing nga iyang giingon nga si Jacob is the head of Israel. Mabita nang gitawag siya og Jacob kay anak siya ni Isaac manghod nga din nadawat ang heritage niya nga pagkamakagulang kanang firstborn imbes dili sa firstborn tungod kay katong maguwang niya wa na gunahuna nga diyan ang firstborn diay mo'y panalanginan unya gikambyo lang niya sa pagkaon nga mao si Esau mo to si Jacob nakadawat sa heritage nga mao ang blessing. Wala si Jacob is siya ang blessing sa Israel. Siya ang tribes of Israel. 12 ka tribo sa Israel. Una ang iyahang mga ninuno nga dunay panalangin. Yung kita kay mo apil mata sa heritage of Jacob. Abi na mo sa heritage ni Jacob. Kanang blessing. Kanang nga kita usa ka gitawag og adunay pagtuo nga ang atong amahan si Abraham. Nya kita mo ang seeds of Abraham. Mo bisan hinungdan nga ingon siya dinhi nga matod pa niya kamong mga alagad sa tanang butang sa inyong master according sa unod. Sumala diya sa inyong mga unod. Ayaw lang mo pagpakita sa inyong mga pagpangalagad sa mga mata sa tao o kanang magpahimuota sa mga mata sa tao. Kundili sa single heart kanang naa kagay kadlok sa Ginoo kay ang tanan nimong buhaton kinalang buhaton yun na heartily to the Lord and not to men. Dili sa tao. Muna ako igisulti ninyo kaning vaccine, usa lang ni kagitawag og reproach sa atong heritage. Anang ma-inherit na to ba? Mo bitaw nang ningon si Apostol Pablo ang order is on order. Kay nga naman i-order bitaw ta kay flesh and blood cannot inherit into the kingdom of God. Ang atong heritage nga diin kita makasulod sa kingdom of God. Nga kanang kingdom, the good news of Jesus Christ, which is nga iyang giwali the kingdom of God, the gospel, kanang good news, gospel is the kingdom of God. Nga kinahanglan mo sulod yun ta. Ay kung di ta kasulod, umo nang gingon sa Hebrew, nga din si Moses dako kay kahadlok sa uling adlaw kay ngano man. Delikado kayo sa uling adlaw. Mo bitaw na nga din ang mga tao matut pa ni Moses sa Hebrew. But you are now in the Mount Zion. Una sa last ningon siya, the kingdom nga imong na-receive kanat bisikin. Ang gingharian nga imo ang gidawat dili na ka matarong kay naka sa sulod sa kingdom of God. Mo bitaw na ang gospel ni Jesus Christ is seek ye first the kingdom. Ay katong kingdom manggod mao man tong gisugo sa amahan sa iya nga i-preach niya nga kinahanglan musud ta sa kingdom kay si David dunay gingharian atong una nga di mapukan nya kaya karon nawala man kaya nagsunod niya si Solomon wa na siya napakabana about atong kingdom nga si David wa gyud mapukan kaya ang Ginoo nagkuban niya mo na si Jesus Christ ni anhi to continue the kingdom of David spiritually lang aron di ta mahadlok aning great revelation mo man ang gipakita kang Daniel sa Ginoo nga gipadamgo si Nebuchadnezzar pero si Daniel mo ay nagpasabot nga katong revolto ni King Nebuchadnezzar nabungkag to sa gamayng bato lang nga maotoy na hulog nga dili binuhat og kamot basta nahulog lang to nya katong daong bato ingon pa ni Daniel kingdom to nga wa buhata og kamot kay nga naman ang Ginoo nagbuhat ato nya sa diya nga ni hulog to dito sa tiil sa revolto ni Nebuchadnezzar nabungkag nya katong bato daw nahimong dakong gingharian. Mao na moabot ang panahon nga si Kristo mohari man diri mo bitaw nang mulaog siya. Mo kanang rapture gitawag nga kita kay naa man ta sa Pilipinas sa tinuod lang ang kasulatan
sa Isaiah, dalon mo niya dito sa Mount of Olive. Asa mang Mount of Olive? Doon man sa Israel, mo nag-isnaton ta diri, isnaton, caught upon, rapture ron ta diri, padung dito. Unya, ang saan pag-rapture, kung dili ta ma-change, mo nag-iingon ni Apostol Pablo, mystery. Wala may explicar, kay nga naman, mystery. Ang mystery, dili na basta-basta may explicar, kay since the world began, tinago gyud na. Mao nay buluhaton sa Ginoo diri sa mga iya sa Ginoo. Mo nang gamay ray nakatultol. Mo bitaw na maningkamot jud ta. Mo na kaning vaccine padayon mo kay kini ayaw mo pagduwa-duwa. Ginaatay Ginoo, di ba? Mo bitaw na ang faith gisimbolo of shield. Mo na taming ang Ginoo. Musalig lang ta sa Ginoo. Mo na ayaw mo pagpabaksin aron magsuroy-suroy lang mo. Magpabaksin ta, aron makakontinue to pagkalagad sa Ginoo kay wa pa niabot ang time. Unya kung kana mo mubabag nimo, nagduwa-duwa ka, mahadlo ka. So sa ato pa, maluya ka di ka ganahan nga mga lagad sa Ginoo nga malipayon madasigod. Imbis sa tinuod lang, wa pa gid nato na natun-an ang muanhita dinhi. Manang gingon, this is the day that the Lord hath made, we will rejoice and be glad in it. Ang problema lang, nalipay ba ka? Nag-rejoice ba ka kung nianing ka dili nining adlaw ni? Siguro nag-uol pa manggani siguro ka mo. Ang usa ka butang nga din. Wala na to na mahimo. Ang gusto sa Ginoo nga kung muani ta dili, this is the day that the Lord has made. Ingon pa ni David, we will rejoice and be glad in it. Malipay ba mo kung mabot ang Domingo? Muna sa kabutang dapat ka malipay kung kita iya sa Ginoo kay gusto tagpahulay, mangita tagpahulay, mangita sa gawas aron makapahulay ta dito, mag-relax na rin. Nya karon ang Ginoo nagatag pahulay, di kita mo pahulay, ang Ginoo na gyud na. Ana na hinuon mangayo kung diin wala nay panahon. Gitugod man na sa Ginoo ning kalibutan do na koy pastora nga amiga ba ang iyang gisaligan katong giingon sa Ecclesiastes, wa siya kabalo ba nga. Kaya ang Ginoo mangguningon sa Ecclesiastes, ang tao do na gyud taas. Abi mo sa taas sa tao dis kalibutan. Kanang tuyo gyud sa kalibutan sa tao dis kalibutan is to eat, to drink, and to play. And after that, kung sa gingon sa Ecclesiastes, die. Mana kung wala daw, ingon pa ni Pablo, kung wala'y pagkabanhaw, mangaon lang tag manginom, kay ugma, mamatay man ang gyapon ta. Pero kay namay pagkabanhaw, so ayaw mo pagunang-unag kaon lang, inom lang, dula lang, kung dili, pangalagat mo sa Ginoo. Mo bitan inungdan nga din kita, nagtuon na inipulong sa Ginoo. Aron makapadayon ta. Sabi ni mo ka ng kamatayon, tunglo man na. Tungo ba mo na? Mo bitan na ka ng vaccine, ay alam mo kahadlo, pinamatay Diyos, natural man na. Pariyara mo nag-vaccine, o ka ng polio, vaccine sa tanang mga vaccine kayo na to dire. Usa lang na, aglabaw pa sa tanan, nga na, agitay Ginoo. Nga naman, usa man ko nakabutang nga fruits sa tao nga babag na sa imo ako pangalagad. Kaya kung di ka magpabaksin, ningon ra ba si Presidente, kung di mo magpabaksin, wa taman mo pugsa, pero ayaw lang mo gawas sa balay. So therefore, mo itong kahinungdong ko, tinuod bitaw Ginoo, pero ano, madlok magyud mi Ginoo. Ang Hebrews chapter 9, verse 15, mo nang hinungdan na, and for the cause, He is the mediator, si Jesus ang mediator of the New Testament, that by means of this, si Jesus Christ na imong mediator, may tungod sa bagong testamento, sugo ba? May tungod ining kamatayon, siya mo yung nagpatiluwala, dining kamatayon, for the redemption of the transgression. Aron pag-redeem nato sa tanan natong kalapasan, ang New Testament, nga mawang mediator na to si Jesus Christ nagdala aning bag-ong mga testamento that we are under the first testament kay kita na under man kita sa unang testament. Kung sa may unang testament, they are called the first testament, they which are called might receive the promise of eternal inheritance. Nga din kanang ang First Testament na under ta mo na si Kristo nagbuhat og bag-ong testamento nga aron kita tawgon ta nga madawat nato ang promise of eternal inheritance.
kanang atong madawat nga inheritance ba nga kinabuhi nga walay katapusan ba? O man ato ang gipangalagaran diri kung nagtuo ta sa Ginoo, ma-receive nato na doon na may rewarding, di ba? Doon ay crown ba? Mo bitaw na niingon si Apostol Pablo, dagay magdudula pero usara ang gantihan, ang makalahutay lang. Kay tananta kung daghan man ta nganong usara yang gingon kay twinkling of an eye raman. Kung magpadayon ka, wala na gisgot ning maiwit ug mauna, kundili ang tanan nakalahutay. Pero diya sa tawhanon, katong mga tao nga nag-unas pangalagad sa Ginoo, motong gisulti niya, ingon ni Jesus Christ, ang nauna naiwit, ang naiwit nauna tama gyud ko yang gingon, daghang kayo yung mga dugay na nangalagad sa Ginoo nangundang. Pero katong mga bag-o ang pagkadaghan. Tanawa mga artista ron, nagtestimonyo na sila. Si Dennis Padilla, kisa pa tong mga artista nga din nagtestimonyo na sila, nga nana sila kang Kristo. Daghang pinagwali nga dawaton si Kristo. Sabi no, sa tinuod lang, kung di sila masultihan, although doon na pa time, kung manang gingon, di gid sila kahibalo sa mga bulaton diya sa Ginoo. Mo bito ning gipahayag ni una kanang vaccine usa na kagitawag akong gingon kaninyo. Mo bito hinungdan nga din si Jesus Christ is a mediator. Kay kanang vaccine, kay kung dili ka magpa-vaccine mamatay ka. Kanang vaccine is a reproach na kay si Jesus Christ o ang Ginoo nag-ingon manggod nga there will be a gitawag og pandemic. Kanang gitawag og pestilence no after o before mo balik si Kristo. Doon naging pestilence. Mao nang gitawag og pandemic kay whole world kanang pestilence kasakitan ba? Nya kanang kasakitan kay tibuok kalibutan man mo nagitawag og pandemic mo na nito ang COVID mo ay hinungdan nga di kita tibuok kalibutan. Mo na nga usa na ka warning ni Jesus Christ. Mo na kanang iya pagkataliwala kay ang tao man gud mamatay. Ya kundi magpagitawag vaccine, mamatay po siya dili lang kay sa sakit kundi mamatay diha sa Ginoo. Kanang but pasabot dili ka kalagad ba? Umabitaw na mas palanggani na dili ta panihon diri. Pero mo na kung gingon sa inyo kana usa man guna ka gitawag og reproach. Ingon pa sa Joel kaning si Joel. Gatong gingon ninyo nako katong permiro gyud natong usa to pagpag gipaundang ganita di ba kung wali ninyo may tugod man ni Propeta Joel. Unsa man gisulti ni Propeta Joel? Mo bitan ang mga lagat tagmaayo kay katong gingon ni Propeta Joel. Mo to sa kabutang nga din. Gisulti gyud niya sa tuwa. Nga di challenge ni Book of Joel chapter 2 verse 12 verse 17. Masayang gingon, let the praise and minister of the Lord weep between porch and altar, saying, spare thy people, give not thine inheritance to reproach, that the heathen should roll over them. O mo na yung gingon na. O niya, patod pa niya din kay gitiknot ko man ni gamay lang. Sa una, ningon pa niya, should thee say among the people, where is their God? O nang ningon, asa naman yung Diyos? Nga numanok man mo? Ayaw daw hulatan ninyo. Muna nga, ang mga pari, ang mga ministro, kinahanglan manghilat sa Ginoo. Diha sa ports. Asa kung sa mga ports? Sa simbahan ba? Kaya itong unang simbahan, namang may ports. Una sila musunod sa simbahan. Ang ilang, ang gusto buot pasabot inipulo nga din, ikaw nga ministro, diha diyo ka maghilat sa Ginoo. And the altar, diha sa altar. And let them say, og mingon tong ministro, og mga praise, nga din, spare thy people, kaloy ang mga katawan. O, bitan ako sa tinuod lang, kada gabi, nag-ampo ko ninyo. Kaya tamang mo yan po, kay maminsun tamang kay gamay raman mo. Salamat ko kay gamay raman mo, pero siguro kung daghan mo, dito yun mo maminsun siguro. Muna nga, ang mga pastor, di na lang mo minsun, muna gingon nga, sana all, Lord, sana all. Dili na lang usa. Pero kamo dili ko makaingon sana all kay gamay raman ta, di ba? Muna nga din ako, nagangyog ko sa Ginoo nga din kita. Kaluy-an ta niya. Unsa iyang ikaluoy akong hangyon mga ministro nga muhangyo daw sa Ginoo nga maluoy.
Nga matod pa niya, and give not thine heritage. Nga ayaw ihatag Ginoo ang ilang madawat sa imuha. Ma-inherit sa imuha. Mamana nila sa imuha. Nga reproach, mababagan. Mahimong talamayon. Nga nangalagad ta sa Ginoo kay nga naman mo tag langit. Nga di ta kadtog langit. Tungod ining gitawag og baksin kay mahadlok ta. And the hidden should roll over them. Unya katong mga wala hinung kailag Dios mao nay murul ninyo. Tanawa mo man imurul na to karon. Aron di na karul nimo sige pag pabaksin. Ayaw kahadlok, di ba? Kaya naman tayo Diyos. O mo na yung gingon din eh. Wherefore should they say among the people, where is their God? Mangita na yung sa Ginoo. Kaya nga naman Ginoo pabaksin, mahadlok mo. Manang gingon sa kabutang ayaw ginoo kahadlok. Ay doon naman tayo pagtuo sa Ginoo. Naa ba may pagtuo sa Ginoo? Sigurado mo nga na may pagtuo sa Ginoo. Ang tao nga mingon na pagtuo sa Ginoo, niya way pulo sa Ginoo, anay pagtuo. Kaya ang faith cometh by hearing, hearing by the word of God. Kung sa may mong tuan, mo ni ako gisulti ninyo kanang baksin ayaw mo kadlok kay nga naman. Mo ni ang pulong ng yung ipasalig sa Ginoo nato. Ang Mark, mo ni sa kabutang nga din ang tao dili mo tuwi ni. Amping pa. Okay lang. Amping ta pero nagsalig man ta sa Ginoo. Musunod na ang ato ang gitawag og power of God nga kita anak sa Ginoo. Na gitay power, di ba? Anong power sa Ginoo? Mo na ang power pud sa usa ka Kristohanon. Mo na the kingdom of God is not in word but in power. Nga din do na tay gahom nga di ang mga kaaway dili na makaduol nato kung tinuutan na ay pagtuo. Marcos chapter 16. Mark chapter 16 verse 16 to 18. Ingon pa ni Jesus Christ ha. Gisulat ni Marcos. He that believeth and is baptized shall be saved. But he that believeth not shall be damned. Wala na to igingon baptize ha kay nahuman naman to siya baptize. Wa pud diya giingon din ang dili mag mutog dili magpabautismo, madam na siya. Ang iya lang gingon, but he that believeth not shall be damned. Pero ang tanan manggod nito nagpabautismo manggod na. Mo na magpabautismo kita kay kanang bautismo that is very important sa tuwa. Kay mo na ang sign nga ang Ginoo mag-usab nimo. Nag-usab nimo kay kanang bautismo is buried na. Kanang nalubong na ba? Nalubong na unya katong bautismo meaning nga gihimo ni John the Baptist. Mo nang gingon nabanaw ka kay nabanaw si Kristo. Mo na iyang gingon. Sa verse 17 sa diya nga ikaw nabautismo ug nituo ka. Mo na niya iyang gingon sa verse 17. And these signs daw. Mo ni mga ilanan shall follow them that believe. Magsunod ni sa imo nga nang tuo ka bisan asa ka mo adto, basta nituo ka. In my name shall they cast out devils. Makasukol ka tungkol sa ngalan sa Ginoo nga imong gidala-dala. Ang usa may ngalan nga gidala nimo in my name. Christian ka, nangalagad ka sa Ginoo. Ang kaaway nimo, pwede nimo na ma-resist. Mapadlong ba, di ba? Ingon ang Ginoo, humble yourself and resist the devil. Paubos mo niya, suklin yung kaaway. Kung sa pagsukol sa kaaway, pinaagi sa ngalan ni Kristo bilang ikaw Kristohanon. They cast out devils. They shall speak with a new tongues. Magsulti na mo bag-og sinultihan lahat. Kaya nga naman, ang ilanan, mo nang ilanan sa katao nga nito, pwede siya kasukol sa kaaway, kunya, magsulti na siya bagong sinultihan. Katungdaan niya yung sinultihan ba, dili na ito niya isulti ba? Katong mga pamalikas, mga duha-duha, mga discouragement sa usa ka tao. Ayaw na pagsultihan ng mga discouragement ng mga tao. Kung dili ka ng pasalig na nga ang Ginoo, kauban yun na ito, di ta mahadlok, di ba? Kung nga, pagpabaksin mo. Kung muabot man ang time, mao ni ang usa ka butang nga di ta mahadlok. Kay ang sign mo ni, verse 18, they shall take up serpent. Mapakan daw siya, or madakpan siya sa bitin, take up serpents. And if they drink any deadly things, it shall not hurt them. They shall lay hands on the sick, and they shall recover. Mo na nga din,
makahingilin ka og kanang dili lang kayawa kun dili makalihan ka og sakit, makarecover na mo na ilangan. Pero talagsaon na kay ngano man. Wa man sila nito. Kung mutuo ka lang mo ni ang ilhanan, mo nang angay dili ta madlok. Nga matod pa bisag mapaakan kag serpent kanang usa may langa serpent. Basta serpent yang gingon. Wala na lain nga makadaot sa sakatawo serpente ra gyud, di ba? And if they drink a deadly kanang things, unsay deadly things, kanang mga hilo, mga poison, makadaot, mo na moingon siya, di ko mukaon na. Pero kung maka-allergy lang, ayaw lang pug kauna. Pero ang allergy, di ba na makakuan sa imo ha, makababag nimo sa pagpangalagad. Ang kuyaw di ang makadaot. Mo nang giingon dili, and they drink and deadly things, if they not hurt them, dili na makadaot nimo. Asa may deadly kanang vaccine o kining gitawag og deadly things, mga deadly mga butang. Ibutan nato ng vaccine is usa na ka gitawag og deadly para sa tao kay nga nahadlok man daw sila ana. Ingo pa niya ang ilanan dili ka maunsa. Kay ngano man usa ra man gud na kagitawag babag ang tuyo manggod sa kalibutan dili ka kadtog langit. Dili ra gyud ka sa kalibutan. Aron ang kalibutan sunogon unya mga matay ka unya ingon sa Revelation ang patay gilamoy dito sa lake of fire which is the inferno. Wa nang gitawag og second death. Patay ka diri kanang patay ang giingon bot pasabot sa Ginoo spiritual. Kanang patay ka sa Ginoo ba? Mao bitaw nang kita daw kuno nang alagad sa Ginoo ni apil ta sa mga buhi. Nabuhi ta kay ngano man nagpabautismo man ta. Kung tinuod ka mutuo nga nabuhi ka, kinahanglan bag-o na kag binuatan, mag-speak ka na og new tongues aron ang sign nga ni believe o mo na dili ka madaot diri sa kalibutan. Mo bitaw na ang butang nga din mingon ko ninyo ayaw gyud mo kadlok kay kana usa lang nakababag nga din dili ta ka anit eh total kung kana lang batsin yung aron makanit ta diri kay napa may time for the remaining mo nang gingon sa Revelation, be watchful and strengthened for the days or the remaining days are ready to die. Hapit na may mamatay. O bito na kung mga lagad ito mayo. Muna yung giingon din ni Jesus Christ sa 10 ha. Matthew chapter 10 verse 28. And fear not them which kill the body, but are not able to kill the soul, but rather fear him which is able to destroy both souls and body in hell. Ayaw mo kadlok ka na mga binuat sa tao, makapatay na sa itong lawas. Nga naman, kaya namatay Ginoo. Mabita na ang 1 Peter 5:7, kaya anong dumana? Casting all your cares upon Him, for He will care it for you. Itugyan lang ang tanan, Lord, ikaw nang bahala na ako. Mabita na kung magpabaksin ka, nga makaalagad pa ka sa Ginoo, dili nang magpabaksin ka, kaya makalaag pa ka. Wala naman tayo time karon. Kitang mga Kristohanon mo ni kinakungwali para di sa mga Kristohanon. Kaya nga naman, ang time hapit na. Muabitan ang ningon sa Apostol Pablo, redeem the time because the days are evil. Wala yung gingon din ayaw kadlukin ang mupatay sa lawas. Kung ang baksin mo patay sa inyong lawas, may problema na. Kaya nga naman, natay gido nga mauna itong protektar. Kasi gingon ni David, God is our refuge, a very present help in trouble. Kabaw mo sa ng refuge. Ingon si David, ang ato ang refuge is in the house of God. Mabitaw na kining simbahan is the house of refugees. Muna ang house of refugees. Ingon pa ni David, nga din, one thing I desire that I might dwell in the house of the Lord. Not only to require and to see the beauty of God, but in the days of trouble, He will hide me. Ingon pa ni David, taguan ta din sa balay. Kunang giingon ni David sa 91, he that dwelleth in the secret place of the Most High is under the shadow of the Almighty. Ang Ginoo mo ay nagpanalipod nimo. Kung ikas na imo ang problema, cares nimo. Na problema ba ka ng baksin? Na problema ba ka ng pagpangitag kwarta? Na problema ba ka pagkaon? Casting all your care, kay for He will care it for you. Pabilin sa Ginoo, di ba? Gusto mo pagpabilin sa Ginoo. John 15:7.
If you abide in me, my words abide in you, ye shall ask what you will, it shall be done. Tanan gusto niyo. Proteksyonan nyo ka sa Ginoo. Ang problema, kung saan ang pagpabilin sa Ginoo. Mabito na ako sa tinuod lang. Salamat ko sa Ginoo, doon ay damgo na ko. Dugay na ko ako kasulti sa inyong damgwa. Kung una, nagdamgo ko katong about yung ang gingon. Nga di ang katunga diri, nagtuo, ang katunga wa nagtuo. Damgur ko na ako karon wa ko nasundan dugay na gyud nayo ko doon sa pamay mong ipasali sa mga karon nga unsa mo sitwasyon. Naisa ka bagong nga din. Doon naman ko sa damgo na ko, doon ay mga kaubanan ko, mga babae pa gyud. Kay lagi ko tunungutan na. Kay doon ay nagbagulbol sa kababae. Nga niangal siya nga sige daw kung ingon nga ang ginuwapit na mo balik. Ya doon ay sa kababae ng mutana, kaila ko ito nako, ningon siya, kanos amang gyud bubalik ang Ginoo? Sige gyud ingon ba? Wala ningon na yung kuniya, doon na po ko kauban laki ningon siya. Yung naminaw lang. Ningon ko, di ba teacher mo? Kung sa'y gingon ni teacher, be silent, be quiet, and behave. Wanang gingon. Pag gingon, ikaduang sulti to sa kandang ko nag-teacher, and be serious. Matod pa dito sa last nga, pag serious mo, katong gingon nga last nga, ang teacher daw, magsulti ginag, be quiet, be silent, and kanang matod pa niya, basta relax lang kay ngano man. Kanang but pasabot, pag serious lang mo, matod pa dito sa ka magwawali, di magud mo serious, di magud mo serious. Ningon ang magwawali kato sa damgo nako nga. Di magud mo serious, ningon ko to sa kalaki bitaw, di sila serious, di sila serious. Hantod nan lakaw silang tanan, mo to ni sulti tong magwawali, ningon sila, kung muingon ko ninyo duha na lang kabulan. Totoo ba mo? Mo nang gingon mag-serious mo to nainumduman nakamata ko dahil yung sa matibot pasabot mo. Kung serious sila, mutuo siya sa 2 ka bulan. Sabi ni mo, usala to kadamgo, ang Numbers, chapter, awa ko kahinom doon sa Numbers, no? Ang Numbers, ingon pa ang Ginoo, ang Moses, nga ang Ginoo daw makigsulti sa propeta, binaagi sa vision and dreams. Mo to, bisan to sa kunahuna, mo bitaw na akong gingon sa inyo, kung di mo mutula ko, ako'y mahimo. Kaya bisan sa ano kung pagkwinta, katong gingon sa Ginoo, the harvest is plenteous, but the laborers are few. Munya, the harvest is already reaped. 2 months na lang. 4 months na lang. 4 months na. Kaya gikwinta na ako ng 4 months. Di ko makalimot. Ganong nakaingon tong preacher sa damgo na ako. 2 months. Ganong 2 months manggigitubag. Dito, na-recall na po sa kuha nga din. Akong gikwinta. Kanong sa kita nagsugod? O kanang pandemic. 1 year na ta, ugod sa kabulan o, di ba? 2 kabulan ba? More than 1 year na ta. Abi ni mo, akong gikwinta na hinumduman ako, nga katong pagbuhat sa Arca de Noah is 120 years. Kanang 4 months is, kung every Sunday ta lang, dapat mag-consume ta og 120 Sundays. Kaya mo na gihatag po sa ila sa ato apod. Kanang 120 Sundays, pila man na katuig? 2 og tunga. Gikwinta yun ako na, gikalkyo na ako na. Ba't kung kamo, kwintaw ninyo. Nya, gikwinta ko na po. Nga kanang 2 og tunga, nakakonsume na taog 2 ka bulan. Ang 2 ka bulan, sa matagadlaw, di ba? 60 days. Ang 1 month, 30 plus 30, di 60. So katong gingon sa akong damgo nga di, 2 na lang kabulan, na natin mo agi og 2 kabulan, 60 days. 60, atong may agi, nagsugod ang pandemic, kung karon mo abot nga 60, mo abot nag 120. Mo ni Santos sa una-una, ako lang isulti ninyo, banda na mo di muto-muto. Basta, ang gingon sa damgo na ko, dapat mag-serious daw ta. Kay dili daw serious. Kamo serious ba mo? Kabaw mo unsay serious? Mo na gingon sa Bible ni ingon ni Moses sa mga tao, ang ato ang pagsimba is solemn. Dili gani ka ng saba. Dili nang garu-garo lang ba kung sa buwan pa Ilongga.
kundi sulim. Ang meaning sa sulim is serious. Kanang tinud-on yun ba? Kanang heartily yun. Mo nang giingon ni Jesus Christ, these people drew near to me with their lips and mouth, but they are far from me. Kaya nga naman, wala nila naduol ang Ginoo with their heart, because sa heart nila walay pulong sa Ginoo nga himuon yun lang tininuod. Wanang dili serious ang tao as long nga diin muadto lang sa simbahan because of the First Testament. Na under sa First Testament na New Testament si Jesus Christ nga diin iyang gibag-o ang tanan. Nga matod pa niya, ang First Testament is the law, balaod ni Moses. Mubuhat sila by the law, not by faith. Ang tao nga din under sa law, dili siya under sa grace. Kung under siya sa grace, is mo believe siya. For by grace, we are saved through faith. Kung dili ka mo believe anang grace, kung sa man ang grace, nga ang Ginoo naghatag og gamayng chance nato. Gamay lang, a little space of grace. Mo nang giingon sa Ezra, chapter 9, verse 8 and 9, verse 8. For the Lord show, matod pa, ayon to the remnant of the people of God. Nga matod pa niya, the little space of grace, the little revival and extension of mercy. Di sila mutuwan na, o mo na niron kay nga naman. Ang ilang pagpangalagad at unang panahon og karon is under the law. Nangalagad lang sila, pero karon dili na pwede ta under the law, under the grace na ta. Kinanglan mo under ta sa grace, mo believe na ta kining gisulti tanan sa pulong sa Ginoo. Muna kaning mga sulti nga din ang atong pagabuhaton. Mo bitaw na naghagot ta mo niyang gingon ni Pablo sa 1 Timothy chapter 4 verse 10. For therefore we both labor and suffer reproach, because we trust in the living God, who is the Savior of all men, especially of those that believe. Labaw pa, special pa atong nito, kanang ato ang paglibor, pagsuffer of reproach, kanang mga babag ato nang giantos, gidawat nato na bisag makakahadlok na, mingon sila nga dagan daw nagkahayala mo kahadlok. Kaya nga naman, we serve the living God. Buhay ang Diyos atong gilagaran. Una kung muyong ko ninyo, muani gani mo dinhi. Ang inyong mind nasa Ginoo. Dili ni ato aning adlaw, iyan ni sa Ginoo, gali lang dili mo to ang tao. Mo bitaw na ningo si Apostol Pablo lasa kay ningo man siya acceptable, finding out what is acceptable. Ang acceptable nga kung ikaw mga lagad sa Ginoo, kinahanglan makonvince ka ni ining adlaw ni. Ito nang ingon ni David sa Psalms 19, the law of the Lord is perfect, convince the soul. Convert the soul. Ma-convert ba imong soul ba? Mausab. Ma-convert into living, serving in the living God. Ma-convert ba? Dili pwede ning commandment. Kaya nga naman, ang commandment is perfect. Ang tao gayud mo tuman ining commandment, buto ang anang commandment, ma-convert yun siya. Muna ang iyang gingon ni Apostol Pablo, kinahanglan ma-convince ka nining adlaw ni, kung dili ka ma-convince nga kinihiyan ni sa Ginoo, muna ang gingon, wala gyud ka nagpasalamat sa Ginoo. Wala ka nagkaon sa pulong sa Ginoo. Muna kung ikaw na-convince kining adlaw iyan sa Ginoo, kalimti ang tanan. Bahalag, wa ka kapanilhig, ano wa ka nanilig hapon, ano naglaag-laag kagahapon. Nya ingnon nimo nga, parang ano. Abi nimo karon is the last days karon. Mo bitaw na nga mangkamot jud ta. Muna yang gingon kini ato ang labor and suffer reproach. Kani nagantos kani mga babag ba, daghan kay babag. Facial babag, mask babag, vaccine babag. Pero ayaw mo kadlo ka na, tumana lang yun na, buhatan na, muna igingon nga, tumana ninyo ang balaod sa kalibutan. Karon dili makababag ba, di ba? Kay reproach man na, niya karon gusto mo nga sila murol na lang ninyo. Sige, aron dili lang tababagan sa pagpangalagad, kay nagpaabot na ba ta sa twinkling upanay. Mo bitaw tong dunay example ni Jesus Christ, ha? Dito sa ila, dunay balon. Namatod pa niya, pag muuyog na, ang tanan, mga naay sakit, makatundod sa pag-uyog na naayo. Nya kay panagsarawan mo uyog,
Sabi to ito yung giagian ni Jesus Christ na bakol. So ang pag-una niya, maikadua naman siya, buhunong naman na yung uyog, di, pagtuslog niya, di na siya maayog, iwa naman. Kung na yung unana ang Ginoo, di ba, ng mga gitawag ko, mga murag mo kayong kalord, kuyawan mo, lisod mo, dili day, pwede day nga, gugmanin mo, Lord. Ipauyog ng gunanugod, hantod-hantod nga, makasulod ang mga tanang masakit, arumayo. No, dili mo na ang Ginoo, kay nga naman, kinsa man lang ito'y willing God, di ba? Kung willing ka mo atong langit, wala man namugos ang Ginoo. Huwag yun namugos ang Ginoo. Kundi ang Ginoo nagpahayag lang. Mudagkot ka sa kahayag sa Ginoo, dili na ka maglakaw sa kangit-ngit. O bitaw na giingon kay nakadagkot na we are the light of the world. We are not walking in darkness. Naglakaw na ta sa kahayag kanang pulong sa Ginoo muna ang kahayag. Ang Roma chapter 10 verse 16. Ingon pa ni Pablo. But they have not all obeyed the gospel. For Isaiah said, Lord, who had believed our report, verse 17, so then faith cometh by hearing by the words of God. O kung di mo kadungog gining akong giiwali sa inyo about aning vaccine, magduwa-duwa mo. Karon kung di mo mutuon magduwa-duwa lang gyapon mo. Mabita na kung magpabaksin ka for the glory of God. Nga din ang Ginoo mahimaya pa nimo. Kaya na pa may time, di ba? Kung kanay mong trabaho, for the glory of God. Kung kanay mong kusog, for the glory of God, yapon. Kanang gibinlan ka og panahon, higayon, kusog, time, mga butang, gibilin sa imuha, wanang giingon, himaya ang Ginoo, ana. Pinaagis pagpasalamat. Kaya hapit na mo balik ang Ginoo mo nang giingon, remember the Creator in the days of your youth before the difficult time to come. Una, moabot ang kalisod. Muna nga, nagoy mo abot nga kalisod, di ba? Mo nang giingon ni Apostol Pablo, dunay order nga giingon sa Ginoo nga matod pa si Jesus Christ. Ang iyahang task dire, ang iyahang gitawag og church sa iyaha is ang tao gayud mabutang sa order. Nga matod pa niya dinhi sa Philippians, ha? Nganong si Jesus Christ man nagpakatao diri. Ngano man daw. Mo ning giingon sa Philippians chapter 3 verse 18 to 21. For many walk of whom I have told you before, and now tell you even weeping that they are the enemies of the cross. Mo ning giingon ni Pablo, mo na kana si Jesus Christ. Yani na siya din for the cross. Kanang cross yun, nga din. Mo na ang ato ang suffering. Kung mga lagat na sa Ginoo, pinanglan mag-antos na, kay sa kalibutan manggod, ang tao gusto yun mahayahay. Nga kay, mudool mata sa Ginoo, dili na ta magpahayahay. Mo itong nag-iingon siya dito na ipulong, who shall save his life, shall lose it. But who shall lose his life for my name's sake, shall find it. O, mo na makakaplag daw. Sa verse 19, whose end, mo nang giingon ha, kanang enemy of the cross, ang end nila, whose end is destruction, malaglag lang na. Whose God is their belly, kay ang ilamang Diyos, tiyan, and whose glory is in their shame. Kung ang ilang paghimaya, kaulawan na nila, bisag sige sila daig, sige simba, to sa simbahan, kaulawan na whose mind is earthly things. Labi na ko ang ilang una-una, butang sa kalibutan, puro butang sa kalibutan. Yung wingon na ba ni Kristoano, hindi man ito na madala. Sige lang sila, sulti ba, nang nahinumduman ako, bang nag-ingon na, say, mahinon na anak ko, di ba? Di man na ito madala tanang butang dito sa langit. Di ba tanan mo madala? Di man galing kagkatog langit, makadala pagkakana. O, saan man mo pagdala? Wa sila kabalo nga ang butang, di sa kalibutan, mo inidala nila, aron di sila makaadto sa langit. Ay lang mo sulti niyo kasagaran pag ipauban ako pastor. Mga dato na ha. Sabi niyo tanan ako mga kaumang pastor, ako may pobre. Glory to God. Kaya nga naman, nakaila ko sa Ginoo. Kanang pagka-pobre sa tao mo, pagkaila sa Ginoo, palag pobre ko, basta nakaila ko sa Ginoo. Kaya kontra ng mga arangan ka niya, wag kang kaila sa Ginoo mo, nagingon dito sa Old Testament, gituyo daw na ang pagka-pobre sa tao, aron makaila sa Ginoo.
Usao man daw nga diin naalang gyapon di ay kaibog sa kalibutan. Wa may madala nato sa kalibutan tinuod yun kay di ganit ang madala kana pagkabutan. Yawas la kabalo nga nadala sila sa kalibutan. Nabi mo sa last temptation ni Jesus Christ. Ang kingdom sa kalibutan niingon si Satanas. Matod pa niya Kristo o Jesus. Kaya ikaw mga anak sa Diyos, kung musimba ka lang nako, uyukbok ka nako, ako ning yatag ning gingharian, wa siya kabalo nga kanang gingharian sa kalibutan ang Ginoo mo nibuhat ara. Nga diin mo na hinungdan ningon si Jesus Christ na isulat na sa tanas. Muli simba ang imong Diyos, ang Ginoo kaniya ka lang mga lagad. Bahala gisulti na niya. Tinuod man gyud na kay ang gusto manggod ni Satanas, dili ra tas kalibutan. Kaya nga naman kabalo man si Satanas isugba siya niya, gusto man siya dagay kauban. Mao bitaw na ang tuyo ni Satanas. Kita dili ta makadtog langit. Mo na si Jesus Christ naghatag og way into peace dito sa kalinaw ba. Although kanang dalan lisod lang. Mo nang giingon, narrow is the way that leadeth into life, but broad is the way that leadeth into destruction. O dagay nangagi. Dagay nangagi dito kay broad man kayo, broad. Mo bitaw na ako sultihan ta mo nga din mo ni atong gipaabot karon. Abi mo dagay manggoy naglakaw ingon pa ni Apostol Pablo pinaagi sa pagilak. I tell you even weeping nga din sila pinaagi sa pagilak sultihan tagyud mo nga matod pa na they are the enemies of the cross of Christ. Kalaban sila sa cross ni Kristo. Katong gipas-an ni Kristo ba nga cross. If mo nang hinungdan ningon si Jesus Christ, if any man come after me, let him deny himself and take up his cross